Nakaangkon og damyos sang usa ka single nga motorsiklo, lakip na ang balay nga nahagsaan sa usa ka wing van truck nga nadisgrasya kagahapon adlaw sa Purok 4 Barangay Pikanan, Kumalarang, Zamboanga del Sur sa may alas 4 sa kadlawon. Samtang ang wing van nakaangkon usab kini og damyos sa may ulo nga bahin niini o gingon man sa siding sa maong truck. Kahinumduman nga ang wing van nga sakyanan nga nagdala sa plaka numero RNC 465 kalit kining nadisgrasya sa maong dapit human nga mikalit og brake ang gisundan niini nga sakyanan og napislit niya og kusog usab ang iyahang brake hinungdan sa pagkahagsa niini sa usa ka panimalay. Gimaniho kini ni Rohaidi Oberes sa FIMA, 35 anyos, usa ka ulitawo driver, adunay driver's license, ikan kini nagbiyahe sa Davao City, samtang ang truckman niini naila usab sa pangalang si Wilfredo Labrador Larisma, residente sa Purok Tagimtim, Barangay Lumbog, Margos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Pagabot niini sa dapit na hitabuan, nawadan kini og control, human mi apply og brake ang gisundan niini nga truck og mahinungdan nga napadulong ngadto sa tampi nga bahin nga dunay tulong ngadto na sa 5 ka metro sang gilawmon. Napagan usab ang usa ka single nga motorsiklo nga nakaparking og naigo pa ang panimalay ni Junard Sambon Maglon. Dali nga gidala sa Diplahan Medical Center ang driver ug ang man ang truckman sa sakyanan aron nga katambalan, samtang swerte usab gumikan kay walay namatay sa mao nga hitabo. Saktong balita sa DXMB 104.7 Music Best, ako si Bay Generita Burada sa Radyo Sakto. Pagadian.